Hi guys, good morning. Uh, So, dugay ko nakamata kay nabuang ko sa BL series. Yeah. So, I promised myself na mag-jogging every other day kay para magamay-gamay sa kunuhay ko. So, na ako karon diri sa among balay sa Talisay. So guys, tungkol ko. Ay pa. Alright, so it's already oras 5:11. So, but let me just fix my bed. Okay, oh, grabe kayo sa gubot. Let me just fix it. My bed is already fixed. Wow! I just washed my face and prepared na ko guys para makato na ko sa mong bukid. Hi, sister girl. Good morning. How are you, baby? Jogging sa daddy, ha? Alright, so shoes na to, guys. There. So, ako diri sa mo ang gawas. Gubot kayo na siya nga area diri, but at least now it's better. So, na diri mong old nga sofa. Diri mi usahay kung mag tagay-tagay or if we just want to hang out. So I'm planning to fix this in the future. There. Okay. Sapatos ata. Okay. There. Higutasan. Alright. So wala pa yung sun. And ingon man si Mr. Google that ano pa daw 5:34 pa ang sunrise, so hopefully makaabot ano. Shucks, wala na ko'y halos gas. Oh no! But na lang ani, but sige lang kay mo naog ko later. Lisod na ba niya? Right, so guys, this is Coco. Moni akong ride for almost 10 years now. And yeah, gawang na jud kay ni siya. And but di ba lisod kay siya. Time pa. So finally in town, andar na siya. I mean, na-open na siya. So yeah, kita na later. So, hi again guys. Nag-wait na lang tag sunrise today. But this is the same place nga among nanihian ni Tutots o ni Glenn last week. So, mani amo ang bukid. So, I just really love it here kay it's overlooking. Makita nimo dito banda ang mga dagat, ang mga barko, and of course sa mga amo ang neighborhood as well. So, I like it here. Di ba nindot kayo sa diri dapita, mura kag naa sa the hills along with the sound of music. Yan, ako yung The Montana Coho diri. I think na napod sila i-develop diri nga area. So, I'm just really waiting for the sunrise. Ingon sila, it's 5:34. I don't know what time na. It's almost 5. It's 5:30. It's 5. Kita na niyo? So it's 5:30. Oh, hindi niyo makita. But yeah, it's 5:30 and na naman siya. Oh, nindot naman siya. Look. Diba na naman siya, pero natabunan lang siya sa mga trees din na banda. It's really nice here. You know. The hills are alive
sound of music. Ay, ibilin dahil akong yawi. And of course, so yeah, meet Coco. So karaan na kayo na sa Coco. As mentioned, 10 years na siya sa Coa. So maginahinay na ko og jogging, guys. Nindot kayo siya diri, Jude. Look at that. Mr. Miming! Wait for me! Hello, Mr. Miming. Are you a mister? Hi! Good morning! Kidaganan ko, guys. So, of course, walking sa kunuhay ta. Para dili makuha ng ato ang kalawasan, no? Para dili makalitan kay basi unya kanina 40 na ra bata, dali ra kayo ta dali ra jud kayo ta masakit ang mga kalawasan. So this is another village right here, fronting another village here. So atbang-atbang ra ni sila diri ah. Dagko kay mga balay diri sa Hacienda Milan, guys. As in dagko kayo. Naipang balay dako. Pero imong diri gamay. Gamay sast. Dagan sast dagan. Wala kasayang. Nangalaya siya, guys. Nangalaya na dyan siya, oh. Nangalaya sila. Murag yung gugma ni mo laya na. Dagat na. Wala, basa diri nga area. Naibasa. Naibasa diri sila. Basa, ikaw, uga. Dagat na, dagat! Hindot kayo mga tanom diri. Oh, grabe ka green. Green kaayo. Murag imong huna-huna. Green. Kay na! Dagat na, dagat! Dagat na, kay na! Hala ka, nice! Nice kasi siya, oh, namunga. Oh guys, tindot kayo siya, oh, namunga mga ingani. Naipan eh, namunga. Ang iyong pag-igat-igat niya, wap. Daga na punta, daga. Puyag daga na. Hala. Oh guys. Wala siya autumn diri, no? Daghan kay mga ingani diri. Daghan kay mga tagak. Oh. Daghan kayo sa. Nay pa na daghan. Pero nanguyab nimo, wa. Way nanguyab nimo. Daghan. Dagan. So there you go, guys. Manapog jogging padulong na pag uli sa balay, and of course to eat breakfast. Thank you so much for watching. Again, this is EJ, your buddy, guys. See ya.